Ang kasulatan nag-ingon sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Ang Dios Espiritu ug ang magsimba kaniya kinahanglan magsimba diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Unsa man kining Espiritu kay igsuonan tungod kay nasayod ta nga ang Dios Espiritu. Dili nato makonek ang Dios kun dili po nato ikonek sa ato ang espirituhanon nga buhat. Mao na mga kaigsuonan nga ang Dios Espiritu kinahanglan nga makigkonekta diha sa espiritu aron matakdo o madungog ang atong pag-ampo o pagsimba diha kaniya. Dili basihan, dili tanan ni adtog simbahan nga nakasimba sila. Dili pud tanan nga wala mo adtog simbahan wala makasimba. Kay daghan ang pamaagi sa pagsimba. Kun naipit lang ka sa imong oras o di ba kaya sa mga pulis nga trabaho ra og Domingo. Kay dili magid sa tanang panahon nga usahay maipit ta sa oras, dili sa tanang panahon nga makasimba ta og Domingo. So kung maghisgot ta kay igsuonan og pagsimba, dili lang di ay moadto kag simbahan usa pa ka kasimba. Pwede ra di ay ari ka sa imong lawak, sa imong kwarto, pwede nimo siya kantahan og awit makalangit ang Ginoo. Pwede nimo siya lodhan, pwede ka muluhod sa Ginoo. Daygo nimo siya sa awit nga makalangit. Imong halaran ang ato ang buhing Dios og kanta nga makadaig lang ka diha sa iyang atubangan. Pwede ka muluhod niya, ampo niya, mudaig niya. Bisan naala ka sa imong kwarto, nakasimba na ka diha kaniya, pinaagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Pero dili buot pasabot ka igsuonan nga dili na lang ka moadtog simbahan. Kung mahimo, moadto pud ka og simbahan kung naa kay oras og time sa Ginoo mo gusto nang gahinan og oras ang Ginoo. Kay nag-ingon si Apostol Pablo nga ayaw ninyo undanga ang inyong panagtigom. Kanang imong pag-adtog simbahan, paghiusa na natong mga kaanakan sa Ginoo. Muna nga kinahanglan mo adto tag simbahan para magkatigom kita nga mosimba ug mudaig sa tong Ginoo. Pero mga kaigsuonan, dili tanan tao nga niadtog simbahan nakasimba sa Ginoo. Mangutana kag ngano tungod kay dunay ni adto nga ang ilang hunahuna lang yaw absent-minded sila sa pagsimba diya sa Ginoo. Ay dili man nato masimba ang Ginoo kay igsuonan wala ta makigkunik diha kaniya sa espiritu. Muna nga kinahanglan mga kaigsuonan sa imo mosimba nga tinuray sa Ginoo. Siguruha nga duna na kay connection sa Ginoo. Siguruha usa nga duna na kay tinuuray nga relasyon sa Ginoo. Kaya ang atong pagsimba diya sa Ginoo kay igsuonan na nagpasabot nga ang imong buhi lawas imong gihalad sa Ginoo. Ang mga kusog, kalag, huna-huna, ibo kasing-kasing imo nang gihalad sa Ginoo. Ug ang tanan nimong mga sala imo nang itugyan diya sa Ginoo, imo nang gisurrender diya sa Ginoo. Wala na ka nagbilin og sala sa imong kaugalingon nga gitago-taguan. Kinahanglan nga imong itugyan tanan para madawat ang atong pagsimba ug pagdahi diha sa ato ang buhing Dios. Mao na kay igsuon kay mahimo ra gyapon awang ang imong pagsimba kung wala kay personal nga relasyon sa Ginoo, wala kay connection sa Ginoo. Mudaig ka mosimba ka naw ang imuha diya sa Ginoo kung wala kay personal nga relasyon diya sa Ginoo. Muna nga batasana nga makigrelasyon ka sa Ginoo, batasana nga doon na kay connection sa Ginoo, batasana sa imo palang daang balay kugihan na kang mutuon sa ihang pulong, kugihan na kay makigsulti sa Ginoo, kugihan na kang mukanta og awit nga makalangit diha sa Ginoo para madawat ang imong mga pagdahi, para madawat ang imong mga pag-ampo, para madawat ang imong pagsimba diha sa Ginoo. Kay useless ra gyapon kay igsuonan nga adto kag simbahan nya dili ka konektado sa Ginoo, kay dili madawat ang imong pagsimba diha sa Ginoo. Mao na mga kaigsuonan nga dili tanan nga niadtog simbahan nakasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran, ug dili pud tanan nga wala mo adtog simbahan wala makasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran.